mga kapuso, karong hapon lang gideklara na sa Supreme Court nga unconstitutional ang Articles of Impeachment batok kay Vice President Sara Duterte. Sa press briefing ni SC spokesperson Attorney Camille Teng, unanimous ang desisyon sa Supreme Court and Bank sa pagdeklara nga unconstitutional ang Articles of Impeachment tungod sa one-year bar rule. Wala na matud pay jurisdiction ang Senado sa impeachment proceedings. Kung doon may laing impeachment case batok sa bise, ma-file lang kinihuman ang February 6, 2026. Kahinumdumang dunay tulo ka impeachment complaints nga gi-file batok sa bise niadtong December 2024 nga dunay kalabutan sa alikasyong dili saktong paggamit sa confidential funds. Apan ang ikaupat nga impeachment complaint ang giendorso sa House of Representatives o gitransmit sa Senado. Ang maong desisyon sa SC nag-ugat sa consolidated petition nga gi-question ang Articles of Impeachment. Sa pahayag nga gipagula ni Attorney Michael Poa, ang spokesperson sa defense team ni VP Sara, gi-welcome sa defense team ang desisyon sa SC. Sara, sumala pa ni Attorney Poa, gi-affirm lang matud pa sa SC ang gibarugan sa defense team nga ang ikaupat nga impeachment complaint batok sa bise kay constitutionally infirm. O nagpabilin matud pa sila nga andam ugaling kilahang lang i-address pa ang mga aligasyon batok sa bise sa saktong panahon ingon man haom nga forum.